Ang movement para sa paghatag o suporta sa kalayaan o pagkagawas ni Tatay Digong dito sa iyarong nahimutangan sa ICC. Ato ning suportahan kay usa ni ka pagmahal sa atong nasod, pagmahal sa atong mga isig ka Pilipino o pagmahal sa atong konstitusyon. Kay kibaw man ta nga dili gyud unconstitutional kaayo ang pagkaadturo ni Tatay Digong sa atong anang ICC. So makampo tas Ginoo, magpadayon ta sa pagpakita sa atong gugma sa atong nasod, pinaagi niining maong kalihukan. So I hope this will succeed and bear more fruits for the betterment of our lives as Filipinos and as a nation. So God bless you all sa tanang ni support niini. Thank you, sir. Thank you, Okay, Father. salamat, Maraming Maiso. salamat.